Adara guys, nilibel man gamay ang sabaw guys. Sa mga saningan toston. Nilibel man gamay. Basta gamay sili. Okay ra. Oh, napod niya itong tirada karon. Basiyahan na pod. Magisa lang ta. Tiil sa yubabs. Lagi sa natong gisa sa pindot ang kuan. Hindi mo siya kuan. Emeng. Nuktok man. Nuktok man memeng. Nih, gali ra kay ni. Sabaw na to ni. So yagi sa natong isa. Sabaw tirada na to. Para sa mga over. Yata ng mama ka, kusin kayo. Ato pa na naging to eh. Ay ito ng rusin tol. Ah? Rusin lang karne. Ne, poldo, naka ne? Ito ba? Ambot ka ha, wala ka balo. Katotoo po nila eh. Wala ga to. Medyo hay ako tan. Ngayon, nagbiyak po ato. Mama ni mo sa kuwan. Ito, nga to tagdagan. Ha? Ato na ipilisi mama mo. Oo. Sandel, kung dala na. Oy! Mga lagi na. Ang kuwan. Kayo kung magkaayaw, wapas guro makalinti game. Murag, si Talina may nagkuwan anak. Pwede na tayo rin sa agal. Ha? Palista din yung kadida. Palista na po eh. Yung pa palista mo, nung palista niya, sige na kabuhi. Ako na sa Talina. Ipadil dito na ako na ninyo, wala ka. Dekado kayo, kuwano, tumupa ako mag... Sulungot. Uy, sayang nga rin tol. Ha? Kasuway naman. Usa de tan. Okay na ne? Isa man din ang unang luto nito. Ang kan James. Wah, gusto na ko dalaon to. Ang sirabi. Ang kahoy na to dito, ihurot na gahapon. Asa? Yung complain. Signot. Oo, isog na bila. Gahapon ay. Marlon siguro. So ato, dili. Bobong. Niyo. Hello guys. Ganuhan na to na kung Nalapon mi kaha guys. Lokasyon man ni guys. Ngano sa may naitabuan ni. Mana sagutan? dito niyo ako. Sa may naitabuan ni guys. Managilunod daan nga napagi ilunod. Dubli ay dubli. Dubli. Habol. Habol guys. Habol. Piki man. Gamay raman daw. Habol guys. Nga kuan. Unsa man ka mama purat? Wa daw. Ano na kada. Pangpalasa rin ni guys ang pahabol guys, pangpalasa. Wa may di pwede butang kunod oy. Ana. Araw. Lahi ang color sa kon guys, karne guys. Dungal ka karne kay murag gamay raman. Dungal ka to.
So kay guys, agwanta tani guys, kapobrehon guys, umantay kuan guys, pugon guys, temporary dayon pagyapon ni guys. Aso to damak. Usual guys, wala na gyapon lamas-lamas guys. Pure. Ay lamas-lamas guys. Okay, malutong karne, daog na. Tama na. Ana. Anade yoy, nade. Naoy. Kanira, kanira. Ala. Alalayan lang na tibos dahon. Higop sabaw gamay lang. I-label na itong sabaw guys. I-label na sa karne guys. Ana siya. Abot na nag-abot ang color. Hapit na guys, hapit na. Hapit na parehang color. Abot rin lagi ni karon. As usual guys, mo rin itong cook guys. Chip cook. Philip the Great. Ana. Pwede na ito. Pwede na. Pwede na? Hapit lang tani guys. Update lang tani. Medyo kita patag kuha na ni sugnod guys. Anamay kan guys. Mamtay kakahuyan rioban guys. Ay, dala. Ay. Wala di sige lang. Okay ra. Update lang tani guys. Maho na dara guys, money update guys. I-label lang to ang sabaw guys. Sinabaw lang ni guys, pero i-label lang sa unod. Pero nilabaw mang unod guys. Pero okay ra na okay ra. Ini may nagdagbid daw. Tanga na guys. Sinabaw ni guys. Dara Wala. Nilabaw man ang unod guys. Okay ra gyapon guys, okay ra gyapon. 1 and 1 30 seconds lang. Hala guys, wala na. Piki na sabaw guys. Sabaw mo ni. Sige lang. Dungo sa punta timbol. May timbol. Ulit timbuloy. Ano na? Laot na kay sabaw. Wala na guys. Imbis Laot na kay sabaw. libi lang ang sabaw. Asa man na. Libi. Wala man guys. Di na makitang sabaw guys. Wala oy. Inahan lang yun na siya timbol. Di na okay. Sige lang guys. Okay rin guys. Okay rin Awan na nalibil lang sabaw guys. Linat na na guys. Pero awan na nalibil lang sabaw guys. Sige lang. Okay rin Adara guys. Nalibil man gamay ang sabaw guys. Sa mga saningan toston. Nalibil man gamay. Sa gamay sili. Okay rin Okay rin guys. Let's eat.